Gutuma gid nako karon adlaw oy. Nga naman gid na kada uli na to sa eskwelahan, gutumon man gid ta pag-ayo. Ay, ana na lang. Basi na ay kanunog sudan sa among balay didto. Ako daw adtuon be. Naras papa ay. Ako daw ni siyang pangutanon bi kung naabay sudan og kanon kay mukaon ko. Kay gutom nagyud kay ko sa tanan. Adoon daw na ako sa papa bi. Uy, naa na di ka nak. Dali aragod nimo. Pa, nay kanon og sudan pa. Kay gutom nagyud kay ko sa tanan pa. Oh, nara dito sa lamisa nak. Pagpili lang dito. Oh, sige pa. A few moments later. Uy pa, isa raman to kabuwad na dito sa lamisa pa. Unsaon man ako pagpili? Maugali, magpili ka kung mukaon ba ka o dili. Away klaro nimo pa oy. Papiliyon man noon ta nimo. Natakdan man kang istong. Ay!